Mga idol, shout out ko sa mga batignaw niya ug mga pagagnaw. Kami ay dili mimigwapo pero mas tagapag mangilog na mo babay. Karon na idol, shout out na mo ng mga batignaw. Hoy, kamo mga batignaw, ayaw mo palabig pangilog og mga laki na hindi na kabaw magpasakit. Ala sige kamong mga batik daw. Ala lako kayo mo konsensya mangilog ng laki pero inyong nang murag ng tansan. Mura naglubog sa kaldero. Kami ay portig batiag ng turma ayaw kibig batasan. Ala sige kamo mga bagaong daw. Ala sige wa gyud mo konsensya ato na inos-nos og liha na 100. 1,000 ang liya ro manipis inyong mga naong idol. Shout out po sa mga baga ang daong tanan na sindagyot idol.